612. Sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Oras sa DYHP, RMN Cebu alas 6:15. This time check is brought to you by Omega Painkiller. Gasing pisong laki lang ang kailangan. Works in as fast as 30 seconds. Ang aking hashtag, kasangga sa aray. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. This time check is brought to you by Stress Tabs. Kakayanin natin ang stress sa tulong ng Stress Tabs. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. This time check is brought to you by Vita Keratin. Use Vita Keratin for gandang salon-lasting hair. This time check is brought to you by Downy up to 24-hour perfume humot. Oras, hatod ka nato sa Camel Soy Sauce. This time check is brought to you by Mega Fanalo, Fanalo. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun, game responsibly. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. This time check is brought to you by Ladies' Choice Spreads. Miti busog sarap ang breakfast and baon pag may Ladies' Choice Chicken Spread. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. This time check is brought to you by Mega Fanalo, Fanalo. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun, game responsibly. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. This newscast is brought to you by San Miguel Flavored Beer. Make life refreshingly sweet. Drink responsibly. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That portion was brought to you by Bygone, the #1 insect spray brand in the Philippines. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. This news is brought to you by Tang. Pasiglahin ang tanghalian with the fruity goodness of Tang. This news is brought to you by EO Executive Optical. For expert eye care, come to EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes. That portion was brought to you by Vita Keratin. Use Vita Keratin for gandang salon-lasting hair. That portion was brought to you by Downy up to 24-hour perfume humot. That portion was brought to you by Bygone, the #1 insect spray brand in the Philippines. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas. Og kat sa katawhan kutob sa mabustong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maing buntag o kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo sa kanagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Moy paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigalang nga Biyernes o gapit sa 6 na buwan sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon, hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaman-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon.
Straight to the point. Nag-una mga higala sa atong hisgutanan karon. Pizza size naman 24 kaadlaw na lang sa dili pa ang Hunyo 30. Di na to kalimtan ang countdown dito na to. Baintikwatro kaadlaw na lang sa dili pang Hunyo 30. Ano ka na ang gikatakda nga pagkanaog na mga higala ni Gobernador Gwendolyn Garcia sa Kapitolyo. Yan ang maong pagpakanaog ang katawhan na gyud. Mao'y nagpakanaog mga kahigalaan. Kaya nahibaw ta mga higala, ang ombudsman ni pakanaog niya suspenso siya noong 2013 di gyud manaog. Human gidismiss mga higala pag 2018 kay ni palit og yuta ilawom sa dagat. Di gihapon mga higala manaog sa iyang posisyon. Congresswoman sa at that time Dekin, ha? O karon 2025 gisuspenso sa ombudsman gumikan mahigala sa quarry operation dito sa Mananga. Labot sa pagkwari bisag way isis itong gipakwari dito mga kahigalaan. Di gapon manaog. Karong Hunyo 30, 24 kaadlaw na lamang. Munaog siya sa Kapitolyo kay ang mga tao naging mapakanaog niya. Nagyon na sa konstitusyon, ha? Karong nga buntaga tagantanig pagtagad sa panuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin holiday karong adlaw, ibok nasod subay sa pagtimaan sa ato mga kaigsuonang mga Muslim. Kining gitawag og Idil Adha, Feast of Sacrifice. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa mga kaigsuonan nga mga Muslim. Nga naminaw na to karon mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Labor group og management sector sa laing balita managlahi og baruganan sa giaprobahan sa ubos balay balauranan nga 200 pesos nga usbaw sa sweldo sa mga mamumuo sa pribadong sektor. Straight to the point. Samtang nalipay ang mga mamumuo alang sa dugang sweldo, nabalakasab ang business sector sa mahimong epekto niini ilabi na ngadto sa gagmay nga mga negosyante. Straight to the point. At nagpagtagad lubuntaga sa mga higala sa banuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang atong countdown di ay mga sukit tigpaminaw duha man day ni ang local di ay mga higalas Gobernador Gwendolyn Garcia 24 kaadlaw na lamang. No, ang iya mga higalang ang nahabilin niya mga higalang nga mga adlaw. Mo ni nga atong imong countdown kay gamay na lang iyang adlaw nahabilin wa nay usa ka buwan pero murag taas gihapon. Matayanan kay daghan may panghimuon. Dito sa kauluhan sad ang ato mga higala nga 24 kaadlaw na lang mahumana ang 19 Congress. Ang katriling mga sukid tigpaminaw, no? Ang 19 Congress mahumana 24 na lang kaadlaw. O unya dayon mopuli na unya ang 28th Congress. Ang question din haron, mutabok ba ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte ngadto sa 28th Congress? Straight to the Monay point. dakong pangutan na ron mahigala. Sa ato pa kini mahigalang pag paningkamot nila ni Coco Pimentel, nilambong Revilla dito, apil na stola Tolentino, kutob na lang sa Tam Jones na po ni sila. Ewa man mga kagalan, nangapil di man sa milabayang eleksyon, nangaparot man. So, 19 Congress mahuman na sa June 30. So, 24 kaadlaw na lang sad. Dito na sa kauluhan. So, muadto na ta sa 28th Congress. Ang question dako, unsa naman ang impeachment ron? Makaya pas 19 Congress, medyo apikigod. Kay gisibog man si Escudero ngadto na sa June 11. Unya ang mga preliminaries, mo issue ka mahigala, mo hatag kag mga preliminaries, summons mga kaigalaan ug uban pa. Ngadto mga higala kang Vice President Sara Duterte, tagaan ni mog 10 days mahigala magkatubag. Unya pagkahuman, ang prosecution pag magkatubag mahigala tagaan po ni mog 5 days, wa na gyud mahabilin sa oras. So 19 Congress mahigala medyo lisod na gyud. Adto sa 28th Congress ang pangutana ang dako ron, do na by jurisdiction ang 28th Congress or wa, mo na dakong pangutana. Okay, so samtang sa pikas bahin mga kaigalaan si Governor-elect Pamela Barcuatro nitugyan na ngadto siya mga abogado pagtubag sa electoral protest nga giduso ni outgoing Governor Gwen Garcia. Straight to the point. Sakto ni mga kaigalaan man akong giingon nga ihatag na sa mga abogado pag atubang anang election na protest ni Governor Gwen para makafocus na ka sa public service, no? Sa katawhan kay kini gud mahigalan aning kaso usahay tuyoon daghan manig mga katuyuan.
atong i-discuss ha unsa may tuyo ni Gobernador Gwendolyn Garcia ngano ni protesta siya. Dunay mga katuyuan na. Pwede mga kaigalaan nga guol gyud sa kayo di sa kadawat pag hantod ron. Ikaduha gusto niya samok-samokon sa pambari 4. Nga iyang hasol-hasolon og kaso. Ikatulo mahimong tactical moves niya ni mga higala. Atong tagstagsaon og discuss na unya ha. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin, kinini ang sa dugang mga balita, Mayor-elect Nestor Archibald gusto nga mahumana ang bus rapid transit kung BRT sod ni ining iyang administrasyon o sod ni ining buwana. Aron limpyo na ang kadalanan nga naigo sa proyekto dungan sa pag-asumir nan ini sa pagkamayor sa Hunyo 30. Straight to the point. Nay gusto may galang Archibald unta pero ambot lang ka mga higala gaon sa may tabo ini. Kaya sa pagtagad sa tumpapan uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kay point. kinis Gobernador Gwen mga kaigalaan usana kung ato mahigalang i-enumerate ng iyang problema ang Gobernador Gwendolyn Garcia kanang BRT appeal na. Laliman ka mahigalag natukod na bida galingo-lingo gyud ang tao eh. Inana kahawd why makapalag bisag unsa iyang gusto mura bitaw sa iyang mo na nga sa pagkabata ini mangutan na ta unsa makay childhood aning Gwen. Nakakita sa na sila nag-uban ni BBM, sila gauban nga groundbreaking sa BRT. Gunit-gunit pa sila nagpala dito sa Fuente. Nya sa diyang natukod na gipatanggal may galapag ka ambot lang. Ato ning tagag pagtagad mga kaigalaan. Wa naman lang gidaan ipatanggal o giingon nga ayo gidayon na diha. Nakagasto nagpila ka milyon mao pay pagtanggal nagpailag yun nga hawd yun og way makapalag niya. Ada karon ang mga tao na napapahawa. Ang mga mayor mahigala tong tiwason og hisgot ha. Kay wa dito mahibaw tawo mga mayor gipatawag mahigalas gobernador kay nagtuo po sila mga kaigalaan unsay pamaagi nga nganong gipatawag sa atong adlaw Martes Indeken. Martes man to no, patawag sa dito kay basig dunay mga hisgutanan mahigala mahitungod sa dugang pa mga programa. Wa magdahom in taon to nga mo announce ang gobernador nga mo protesta dai siya. Atong kiwaso na karong butaga sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini guban pang mga hisgutanan inyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9